Yung tali, yung sakit. Ay, ano ko yung gabi, dito pa utang, pagsilusok ka. Dati kuan kusire ginagmay ni siya. Pero kanang pa na adi kini na ko pautang kay oh da pera joy ay akong negosyo. Wa bila say utang ug margod. Di ko karon kay gabi pero di ko pautang kay iso ka panahon ug pautang. Kung ang ginansya ni dulo na puhunan na di ako ni pautang. Wa gyud koy pautang karon ug margod ko magpautang kay gabi pero nya isa may balin ako kanang kuan na pa lugar ako pa ni baligya pa ni. Di man lagi na ako komisyon gamay kayo. Parang di ko na di kuan nga sundok. Ini sundok na sundok eh. Ginagmaro na sa kusiri na ko. Ni ada biplo, kondit. Ano kuan? Kaya notebook ko. Kuan ni gamit ni sa eskwela. Ni kuan tapi Pait tayo bugas eh. Pait tayo bugas. Mga malungag ba na? Sabot kayo kagatrabaho daw. Ikaw lang kayo katrabaho daw. May malungag sus. Lain na. Magdaw. Yate ikot to. Gatiyan. Malagay. Babot ayuda sa. Paitan eh. Paitan eh. Uy! Magi, ilaw dyan mo dyan. Aram ko. Sige makatabang ka na ko. Sa kalimang bili. Malungag mo. Huwag ulungag. Nagmaho ko ng ito mga on. Tapos, mahal na kayong bugas ron. Pas mo katapos. Pas mo. Huwag ganyan practice buhay kaon. Masig na kayo bugas niya. Mas pwede sa makakuha ang dawas. Wala sa kuya bugas. Uy, pero, ato amigo sa fighting, hindi ko siya nating ah. Sure, mas iwag mo kay bawa na mo. Maling daw. Sardinas. Yawa, nay bugas. Ma, mangutang na to. Hindi ko siya Buga nating ko sa dinas. Para nagsunod din nga para masudan. Solba na ang problema lagi. Ako wa mas kuya bugas. Kuyogi ko ha. Mangutang na to. Kuyogi ko. Buka nga tawanan eh. Sinusuman. Sige na to. Bugal-bugal. Kita nunoy wa mo sinso. Hindi mo ang tao ko no. Pero atong kwan yun. Atong mangutang ta. Katitim to balibad na to kay amigo makita. So suod man to na to niya. Ay mo balibad to na to. No, sagot siya. Ikay ko na lagi na. Kay na to. Kung ko mo kay pwede ko ba. Pasok ani na ta dito ka. Damay tao to. Isiko no. Kali kalibala na siya. Klaro say. Kuyogi daw ko. Tatatan. Parang nato pala ito ron. Hindi pala kayo nagnakoy ka rin. Okay, ang binansya ni balag hinay, basta ka nun na, ginagpala mo ba? Baby. Basta to. Ito, sa may kuhan, hindi ko pa utang na ba? Uy, utang lagi. Pag may ingon nga ang utang, bigsyente na kita ron. Sente na kita ron na gula o kamigo. Bobo titing no gwapo ron. May mula man may isukan bitik pa utang nga biting. Away, utang lagi. Huwag mo utang, maugma ra. Gabi ini maroon. Kasi bugas at say. Hindi na ko pa rin, hindi pa utang sa karong kuhan. Hindi ko pa utang. Hindi na ko pa utang kay. Bisa gabi ko niya, kay ako na ba ning paano ba na ko kapitalan ni Gwapo naman karon. Hindi ko pa. Gwapo naman karon. Bisa di ko pa pa rin. Kinina. Ay lagi. Hindi ko ko. Okay, update ka na practice oh. Basahin ko na niyo. Nakita ko ka. Sorry, wala utang ron. Mara ka ni. Sige, kita naman. Kita naman. Kung masarap din mo pangutang kay gabi ni maron. Nason Ako din ko makita. Namin ni cheese sa pula ko. Ayaw din ako hindi ka nang sisisisi pala. Wala na yung utang. Sige. Way utang kay. Umara mo. Ay, lagi ay. Di ba utang lagi? Sige, kung masay ko ada suod kita. Malipay kay ko. Di ka may ko ng manager as buwan mo. Lagi bisa pagkuan wa na boy no manager panahon na kay. Krisis kay gulon, pusting mahalas bugas. Nakani kang bugas, kinumpra na ko mildos. Ay, di ko lagi kay di ko pa lagi pa utang ko bumara ang utang. Gabi maron. Ug sinata na kay ako naman may kapital ako punan ko. Ita sa niyo. Di naman sa kuya ko ano. Di ko pa utang kay. Pulo. Pulo. Yung sabi yung sakit. Ay, ano ko yung gabi dito pa utang. No.